Mulahos dire. Abag koy. Wag yun koy nadang quarantine pass. Ati saon man ako eh. Asa koy face mask. Hala oy. Saon man akong importante ro kini akong lakaw. Ay, husto. Daam dito ko akong uyab diri day. Kari mo magamit jud ko ni. Kani, gamit jud ni nako. Tara. Ini. Ras kong uyab magamit jud ni nako yun. Tanong ni. Tanong ni. Ano na pa may checkpoint na napita eh. Saan gamit? No. Yan na ni siya. Ano sa man? Yan na. Ay. Anaon din ako di ay. Ana. Okay kayo? Oh. Okay na daw kayo di. Tara. Ate, meron kalusot ko ani ron. Sakto menugay di akong gibuhat. Nanakoy pang kuan sa sakitan ng virus-virus. Ka nga. Imo man dasmaga na tong kamera noon. Sim kagikan. Nakata ko lakaw chip ba? Iya. Kus daghanag. Kay bao ba karon nga? San man ning kuan eh? Kay bao ba ka nga gikinahanglan kay asa man wa kay kuan wa kay quarantine pass? Wa lagi chip. Nah, san man? Appearance balay chip. Wa gi tag borders magdata og kuan, magdata quarantine pass. Nah. Oh, Sama chip nga kalimutan. usa ko ng face mask nimo? Face mask na? Ulain chip. San taon ka? Ay, Ano jud chip? Nya, sa man chip nga. Naglikay lang pug ko sa yung kuan chip. Ako lang pong gisunod nga na Christmas. di. Sa dito ba sa inyo ha, nagtanaw ang taka kung kumpleto ba na imong kuan diha kadaba kag quarantine pass. San man na? San man taon ni? Nya mulahos ka dito sa lungsod. Tuwa mong gyapoy ko si tahon gyapon ka dito. Naog sabi. I-parking ng motor dito, forbida. Naog sa. Sa chip. I-dapli ng motor. Papa mo kay bawo nga ang syudad gani Cebu gibalik sa Isikyo. Gumika na ng padayong kataas sa kasos COVID. Sinsay jud kay chip. Pabadlong man taon mo pastilan. Ko. Dali ko chip. Kay nagipaliton tambal chip. Mao gani kay ang ato kana yung pag-operar importante kay na inyong papel isip usa ka kuan nga Sa omelet chip. kuan pod mo ko-operar pod mo kung unsay kuan sa atong gobyerno. Inanaron wa kay quarantine wa imong face mask wa pod klaro. Sa branes imong mama. Uy, Din man kana nga abot pa na. nabilin man sa U-box sa motor chip. Na. Pastilan di gyud na mahimo na imong gi kuan ba? Di na pwede dito. Ang maayo nimo balik ka dito sa imong agi, balik ka dito. Kay sure gyud ko di gyud ka pasudlon. Mientras naa ka sa borders. Kay sitahon gyapon ka sa mga traffic dito kay di na pwede imong gihimo. Wa kay quarantine, imong face mask papunay klaro. Sa omelet ako chip. Muli ako chip. Pauli, bisag unsa pa na kay importante imong lakaw di gyapon na masilbi. Di na masilbi. Pangayo dito ka sa barangay. Nya, kumpletuhan na imuhang kuan. Luya, Kumpleto. Pastilan. Palut sa lang ko bisig anak ko na ako chip. Palut tambal kong lola, luoy kay kong lola chip. Saan man ako chip? Wa gyud na untay problema. Wa gyud untay na problema. Importante man kan imong lakaw. Ang ako lang nga balik ang imong quarantine pass. Nya pagkuha dito klarong face mask. Oh, tanaw mura man nag sa man tawo mura man kag sa man. Sige chip. Balik ko chip. Pauli dito. Balik nya. Balik ka imong kuan dito. Oh sige chip. Balik ka. Oh sige chip.
Usaling taguan chip. Taguin na. Taguan ko ni chip. Saan mo to? Ito. Ilis din na imong kuan dito. Ilis din na imong pastilan ni. Oo, kooperar ko taron kay saka ning kasus COVID. Sinasama na chip. Nalimot sa gay Sige ko. mo papadlong. Dili lagi na siya, di na balido nga rason ang nalimot ka. Di pa ka mulakaw, imo gyud untang tan-awon kon kompleto ba nang imong Sa na chip. passes da para makalusot kas border. Sa chip kay kuang ko sumulula ko chip kay sa chip ba. Eh kamot ni obe sige naki COVID. Sa taon kay. Wala ko COVID chip oy. Eh, ato ra. Ayun motor. Abi na mo. Ah, kasi pagtaon mo na ko chip. Tingin na. Virus chip. Iko virus. Iisa na imong bra. Oh, apili na butaw ni chip. Pakibog, di nagikan imong bra. Iisa na isa. Pakibog di nagikan. Ginoo ko ang tag-iyaan ni COVID. Balik chip. Taro nga. 1 meter, 1 meter. 1 meter chip. Kus takibog di nagikan ni imong uyab. Kus ang timaan ginoo ko. Sabangin ang taon. Hey, ang kabot. Kap, pauli dito, balik dito. Balik sa imong agi. Balik nga ito, pagkuha og quarantine pass, unya pagkuha og klarong kuan. Pagkuha og klarong dito, face mask. Sige chip. Kung may higot ni chip. Ha, taro nga na sa taon. Taro nga. Taguin na lang na, taguin na. Kangilad ba na imong face mask oy? Sige chip. Taguan ko. Sa naman taon imong face mask oy? Sinsa jud kayo chip kay. Gadugang lamos COVID. Pauli. Kadali ko chip. Sige chip. Motor ko chip. Sus, ginoo ko. Namat ki chip. Ito. Pero lakaw na. Balik. Oh yeah. Di ka pwede. Di ka pwede mo labang ni border. Lakaw. Pastilan why quarantine pass, why face mask. Naay face mask pero bra siyang bra ko no sing uyab. Pastilan, di na pwede. Go. Balik.